Apay kapsata, magmangan ka ti bulbulong ken ruot. O kaming sir, awam mati makan mi balayan. So nga agkikita akon iti ruo. Ay pakapsat kas tilahan. Oh, Umay ka di balay. Di ka nga manganan. dakkel ayaman ko asar no kasta nga raw. Alang rod makonta di balayan ta. Di ka nga mangan. Ado ti makan sir ijaan nyaw. Ado, Sige man sir, dakkel ti yaman ko nga raw. ano pa? Oh, Yaw, ti balay mi. saya sir. Ti balay mi pare. Ay ke makapanganak nga raw din nga po engineer. Isinak ko na yan. Sige dumanong ta. Tugaw pay. Makapanganak na siguro nga po engineer. Kay Imas. Ang mga root ti kang tanag. Si Dak mula siguro tinaimas yun po engineer. Mabisinak la una yan. Mabising ka nga talaga. Mabisinak ko sir. Maangkan. Mga anak ko na kumang. Puro root mo lakang kanakaw. Napanta nga rod ta ko. Panta dita, mangangkan. Sige man nga rod, sir. Sos, mga anak ko. Makapanganak mo namin. Tinaimasan lang nga root. Tikang kanag. Mangangkan. Mga anak ko, sir. Sino ka? Nagita, nagadunga root. Nay. Ita ka nga mangan. Root man ti kanagong, sir. Ije naggapwam, man manuti root. Dito'y nagado, aguma ka, puro root. Di ba, nagado nga root, aguma ka dito ti root. Mala, mangangkan. Kunak man laki din ang makapanganak kunti na pa, uy. Kinagkakaimas nga si Dain. Root mamalagaya mo, hindi pa ka ni engineer. Naitikas to'y abyagan.